Ang utang obligasyon na ang obligasyon imuha ng responsibilidad. So kung kabalo ka mo bayad og utang, meaning responsable ka nga pagkatao. Pero kay baga man kag naong di jud ka mo bayad, ayaw sige ingon nga wala kay kwarta di ka kabayad kay ang piso kwarta na. Kung gibayad pa na nimong piso kada adlaw na impas na unta ka. Thank you. Ang utang ginabayran dili na saging para imong panugan. Saging? Shut up! Asay mas ulaw kanang dili ka kabayad sa utang nga dako nga kantidad o sa gamay? Siyempre, walay mas ulaw ana kay baga man kag naong di man ka kabalo maulaw bumbuang ka. Psst, bayad-bayad pod. Spell utang. IKAW. Yes, ikaw. Ikaw pala utang kay ka. Di kabalo mo bayad. Che. Paninglon gani ka, kwarta ihatag, bayad ba bayad, dili kay tagaan imong problema. Problema na gani ka ana niya, tagaan pa jud nimo sa imuhang problema. Unsa na? Double kill? Bombuang. Psst. Hoy, hoy. Oh, nangita ka sa kuan no. Inana unta, pangitaon nimo para bayaran. Dili kay magsige naman noong kag tago-tago. Likay-likay para dili makabayad. Grabe. Baga. Bilib ko ng mga taong sila pa na utang, sila pa na gana masuko kung imhang paninglon. Ay, pero mading, I tell you, mas bilib ko ng mga taong nakabayad na. After nakabayad, ay, muro nagsikinsa. Ijismis na dayon ka ngayon, ani ka, anak ka kagin, ani ni mo siya, ginana ni mo siya. Ay, wasag ka naghuna-huna no, ang imhang utang hapit na abig duha ka tuig. Tulo? Pafat? Ay! Waak ka? Pautan unta, pila de mo utang. Ash! Ni inich. 100, 200, 300. Nganong paamtan pa na ni mong isa kasi mala, no? Kasi mala, tulo kasi mala. Di ba na itlom para lumloman? Pumuang ka sa inyo. Di na mamiso. Penmayan, Paul. Unsa? Mahutang ka kay bayad ni mo sa imo utang? Huy! Kagalas mi mo, Bright. Uy!